Our gospel reading for today speaks about a very important and pressing concern that all of us ought to reflect. And what is this? The occasions of sin. Sabi ni saya pa mga kahigayunan o oportunidad sa saa And Jesus gives us a very hard-hitting challenge. Of course, this should not be taken literally. In the Visayan rendition of this gospel, ingon na ginoo, o imong mata makasa lugita. So, spila na ka ang nabuhog, nabulhog, o kada sa Lugiton, apil pare, diyan mo na kalimutaw ni pari ane. Eh. Kung imong kamot, makaingon nga makasa ka, putla. Kaya pa pa'y mahilangit kaya nga usare kamot kay sa maimpirno ka. And thirdly, if your feet or if your foot causes you to sin, cut it out. And it would be better for you to malangit ng kimpang. Kaisama imperno. Ngadinay old. Unadimapaung ang kayo. What is the manner of understanding this particular gospel reading that Jesus is telling us today? Of course, in the English literature, my dear friends, and in the Oriental language, there is the so called hyperbole. College students teachers you know that what is a hyperbole uh, we are taught to have uh, we we are taught the many figures of speech di ba simile metaphor personification metonymy hyperbole unsa ng uban this is a hyperbolic statement what do we mean by hyperbolic statement exaggerated exaggerated Of course, kisa bang buanga mo logit o kalimutaw? Kisa bambuanga buanga mo tad-tad o paa kay nakasaha or mo og o kamot kay nakasaha? wala. But the thing here is, Jesus challenges us nga og unsa ganin na nga makasaha ta maunay tang-tanga. Mo ibot ipasabot. Kay matod pa, if we have favorite food, if we have favorite dress, if we have favorite friend ang tao kuno nade, naay kuno poy favorite sin favorite sin kana occasion of sin nga diin murag anha ka kanunay majabo na di mantaparihan na ana. ka bantay mo ang tao dili pariha, lain-lain tag mga occasions of sin nga moabot sa atong kinabuhi example tan awa ro masabta ninyo nay mga ngadali nga dali makasa og kwarta nay mga tao gani ni kuarta, kwarta impasod nay mga tao nga og makagunit gani kwarta kwarta sa hoghog, kwarta sa bondaka kuarta kwarta sa pistahai, inig abot og oktobre o inig abot og hulyo de, so na mabahin nganuman matintal jor og kuha Ay mga tao nga dali matintal o kwarta. And that is the occasion of sin for them. Na mga tao nga dili matintal o kwarta pero dali po mahog diha sa pagbati. Pasahan Lord, dos, kada na wak na nahigugma na. Napakasal na. Kapabuntis na, kaya gipasahag, Lord, 5 pesos kada adlaw. Kandali ra ma, kanabang ulog-ulogon. Kandali ra tandog o pagbati. Mao ilang occasion of sin. mga tao nga dali ra matintal o galgalon na ganig inom. Makakita na gani o tanduway, makakita na gani kulapo, makakita na gani o bino, makainom, magmaoy dayon. Di na kahibawag sa istorya, di na kahibawag asa ka doon, di na kahibawag kung saong pag-uli. ay occasion of sin nila. Na mga tao nga ang kahigayunan, dali sila makasa in terms of pride. Na mga tao nga kanang taas o garbo, nga mahadlok o malabuan, mahadlok o malupigan mo nga mo-order na ganitong silingan o duha ka kong choker na magpa-deliver o kabilya kabuhi o na. So, sige, no, ga repair na pagbahay na hong silingan. Punguta po ni eh. ano piskay na manigbay, Ako pa ko ka-improve sa umbahay. Kabantay mo lain lain tag mga occasions of sin. Unya, asa gani ka dapita dali. Asa kang dapita huyang. Anha po dapita dali makasa. Muning ingon na karon, lugita, putla ang mga butang at maoy makaingon ni mo kanunay nga makasa ka. Kung gidugangan pag yun ni Jesus sa Ibanghilyo karon, the sin of scandal. Kabantay mo sa, sa, sa first part sa gospel, ingon na ginoong Kristo. If you cause others to sin, it would be better for you or for this person that a great millstone were put around his neck and be thrown into the sea. Kung makasa, gani ka ikaw, makaingon nga makasa sa ubang mga tao, pa pa'y butangag, ligsanan, imong liog, ibalibag kas dagat, ka ikaw nakaingon nga na impirno ang ubang mga tao. So the scene of scandal. makita nato sa ibang hilio karon nga gitagaan kita sa Ginoo pa what are the occasion of sin occasions of sin rather in our lives ani nga, nga nung mag yung single out man sa Ginoo mata tiil o kamot. wa man mo yung Ginoo og ikaw og makasaka potle emosiko di man si lagi giingon o makasa kaputla imong simodwa sa so may giingon mata kamot og tiil na ay famous saying ang mga Jewish people ingon sila the eyes and or the eye and the hand are two brokers of sin kay ba, mo ano taksan ng broker no insurance broker unsa pa diha The eye and the hand are two brokers of sin. Kini ko ni ang atong mata o kini ang atong kamot, maoday ko nun eh. Kasagaran, maoy mo arrange sa arong tamang kasaha. Mga tan tanawa po na inyong mata. Kay posible nga mo nod-nod na nato sa pagpakasaha. Daga mga panahon nga ang mata magda sa tao nga to sa pagpakasaha. mau bitaw nga sa simbahan atong giimplement unta nang dress code kay diha sa dress code mapungan, nga di magmaot ang imong pananaw ngano man ini tanaw nimo sa usa ka nga lain maguba naman man imong hunahuna kani ini kaguba sa imong hunahuna maguba pud imong pagbati pareha kay numdum ko sa istorya dihay usa ka pare nga diabetic na hinga tugon kaayo kay diabetic bitaw hinga tugon man kaayo dugay kamata so pag misa na alas utso magsikan ma sa ilang parokya gipukaw na siya sa kristan kay misa na mo pa isa pagtimbakuwas sabut mo timbakuwas ka nang mubakod og kalit dali-dali isa hilamos dali-dali isa porma purma sa isang buhok misa gisapot man siya ni pag sa altar ang mga nanimba ingon ani so spaghetti man ga bakles pag uban o niya mga mura bitag sinuutan o ganihit o tila suko kay pare ingon ang sos so imbes mo imbis nga malangita din he maimpirno hinunta tanawa mo kamo nanimba din he ga suot mo o di angay isuot o simbahan imbis malangita maimpirno no taninjo pero gisapot na isang kay wakman si jaka pangandam kay magmisa kay dugay magkamata Yeah, describe siya ingon siya kay ba mo sa unang panahon nindot kaayo Maria Clara iya yeah, pong gi pa sanjad kin tag ijahang ijang uh, sutana dito sa sao kay Maria Clara yon si before the war world war 2 ang sininaan di na Maria Clara taga Kitina pag abot sa 1960 sus, ibabaw na sa tuhod ingana ni isang Jay Sutana tanawa karon ang sinuutan sa mga baji ibabaw na sa pusod sus kay wa man siya ka pantalon wa po siya ka brief wa po siya ka t-shirt kay gadali dali lagi kay dungay ka mata sus pangana ni siya kay jamu may hamong hamong kay gadali go siya pag misa hingsingi tong altar boy pader nakita ni mong itlog ingon po pari. mao laging mamalik tas karaan no yang gina ubos dito isa sutana pero kit tanan no? occasion of sin. Pisan ko usahay no, magbantay ta, kaya nang mag-wedding. O do atong mga bridesmaid, makalimot nga ang atong pagpakasal sa simbahan, dili ni fashion show. Kaya mo nang usahay, makalimot ta sa dress to be observed. Kasuway bitaw ko, usa ka kasal nga destination wedding sa sa mga parokya aning uh, Diocese of Tagbilaran Norwegian foreigner ang laki o taga Manila ang baji pertigyon ang ilagong gibutang diha ani kuan ra mura ra og mura ba og ng scarf gibutang ra sa mga bridesmaid diri sa dughan o niya sa likod gipabitay ang duha ka kuan katumoy. ka tumoy so makita diri makita ari so makasta pusod maklaro no Nagtanaw ni mga puso, mura yung mga tubo ni mga nabalik, hang sist, ani na. Pagpaso na, patay mga kuanzod yung mong pananaw. tanau ato sa kitang pari na agot aning tunga. Maningkamot yung kang adik, makahapit yung mong pananaw. O tong gibuhat, ito simbahan sa panglaw na hamang sijang, Alansijang, pito galupad-lupad, yung musunod kung asa ka balhintong tong sijang. So sinigtog pa po sa mata, sa libro, di nang papukukatunog, asa na makundapita sa kasal, ano yan? ang mga namo no, na baka totoo as na dapita, Yung pastilan. Pastilan dyan yung occasion of sin. Paning kamot sa Ibanghilyo, karong di pa hinumduman kita, dagha mga pamaagi nga mahimot ang occasion of sin. Pragu mga minyo, kung inyong bana, ganahan o siksi, ganahan o ganang na kukakula badi, ganahan o humot, ayaw po mo pag gayot, -gayot. Kay mahimo mong occasion of sin. Kay bago mo nga ijong bana ganahan og asawang humot, unya kagkag mo buhok. Na napay ko jamad og kuto gadahili na ijong buhok. Unya wa pa hilam os di mangita jud to ijong asawag sik ijong bana sikse. Nahimo mong occasion of sin. Pagpagwa pa po mo, pagpasiksi po mo, aron di mo mahimong occasion of sin, aron yung bana di mo og lain. Kaingon man din hi tangtanga na mga butang nga makaingon nga makasaha mo. Kamu kinta, kita kinta pananglitan nga di jo mo ka control again og di mo ka control og inom kay magmaoy mo. Pani kay na bawo na makangdaan mamaoy ka makalimot ka occasion of sin man na og maginom daghanag tro orange o daghanag milk tea. Kay ron ka magmaoy. Occasion of sin. kamu kita ngah mengada tu dah tu dini. Unia na helper, unia amu mengah working student sakai bau mung api ke jusi lag kuarta. Unia nangin hanglan jusi lag kuarta sa ila. Unia ikau kau dah hamu ke kuarta, dah hamu kau galahas. Ajau i na imong sir sinobo arios, imong kujintas ngah arios. Ajau ibutang na imong lemisa, na imong salah. Ini mong pitakan nga ng liki kay daghang tinaglibo. Adyaw ibutang diha kay mahimo ng occasion of sin sa uban nga nanginahang lagkwarta. Di ba? Naasabtan ba ko? Mahimo ng kahigayunan sa ubang mga tao nga makasala. Nang inahanglan ko sila, ana, imo pong gipa, tara ng mga butanga. Taguin na kang daduhi, di ka mahimong occasion of sin. Nga to, sa uban. Inyong mga anak, tanawa usahay, kamo mga ginikanan, tanawa usahay, sa magipang tanawa na sa YouTube, sa magipang tanawa na sa internet, Susihan so, na panagsa kay basen og okay, gipangtan-aw ana mga pornographic materials. Unya mao makaingon nga di na magtarog eskwela kay unsay nakitaan diha nga mga pornographic nga mga sin sa Facebook or diha sa internet. Mao na pa na i-apply sa ilang kinabuhi. Mo namatingana na lama taw pa kahomag eskwela na nga buntis na kay gitan-aw dito ang dili maayong pananawon occasions of sin sa mo kinabuhi nga pare. We have to be careful with the occasions of sin. Yan na ba siya po yung text, o pare. Hi, Father. Good evening. May pag hello. Yung kaunsa di ka, Father. nanihapon. ni hapon. Sa isudan mo, Padre. Inunon tulingan. jam ang na podog. o lamit lagi kanon ang tulingan, Father. Yung lami, ko, kaya on man piskayag na tulingan pa ko, na patay, tane, No? <laughs> Ngawad ako ko ni balilihan o no, matulingan, tani yate, no? But, sa Ibanghilyo karon gi pahinomduman kita, unsa may kasagarang occasion of sin nga inyo, di man tapariha, inyo kanuna masinati. Sa laktod nga pagasulte asa matang dapita, dali, makasaha, o kinima o kahigayunan nga dali ka makasa sa gingon ni Jesus sa Ibanghilyo karon logita putla kay kundi ni mo putlon asa tapadong ato sa silot sa impyerno. It's good to reflect on that as a priest and as a people of God. Amen.